Welcome no sa ato ang lami syang BAYHANA makeup tutorial. Nagli rajud nga tutorial ba kay murag lami syang BAYHANA edition. Murag na there man jud sa atong mga amiga dai so sugdan na nato no. Una magsugod jud ta sa ato ang kilay zay para kilay pa lang zay lami syang BAYHANA. Lami syang BAYHANA. Lami syang BAYHANA. Ngala jud na. Gamitan nato concealer dahil aron clean ang atong edges dahil aron makatusok yun walang tusok pa lang ang tungkil pa lang lami siyang BAYHANA. So okay na ko ani nga kilay no, so move on na ta sa ato ang primer. Of course best kailangan jud primer zay kay aron di magbantay ka atong nahang. So, akong gamitin nga primer karon no, kaya ako ang Quick FX na pimple eraser kay best gibugas ng mga design. So, foundation na taday aron matakpan po na nga to ang mga ka-pimples sang dina no. So, asa nang kita ibutang no kung lami man siyang BAYHANA man kaha og dagan tag bugas no. So, tago-taguan sa nato no. So, atong gamit no kayang Infallible na 24 hours sa Loreal. So, tarungan dito blend ang imuhang foundation dahil kay blending is life, no? Eyeshadow na sa daday, no? So, akong gamiton nga eyeshadow palette kay kanang isa Fashion 21 na color set number 2. Mamili taon sa lami din nga color be, aron lami siyang BAYHANA dyan na. Lami siyang BAYHANA. Lami siyang BAYHANA. Pilihan na to nga color, no? Kita mo siguro nito. Kalimutan mo na yan, sige maglibang, huwag kang magpakaibang. So, magamit ba ito ka na medyo something orangey na, beige. Mara red orange, siguro yung color ani, kani siya. Kana. Na. Gamit po ka ng something na black para bitaw sa to ang diri ba dila. So, i-blend lang yapon na to zay kay blending is life aron lami siyang BAYHANA dyan na. So, mag-eyeliner na ta. So, di lang kaya na ito i-harsh ang atong eyeliner. Di lang ka na magpa-winged eyeliner best around medyo chill lang gid kay nga pagka lami siyang BAYHANA. Lami siyang BAYHANA.
So, mag-curl na ta sa atong eyelash dye. Siyempre, mag-false stitch today kay di wala ta sa mga peluka. Kasi gano'n man jud kay ang false eyelashes man jud ay ang magpa-pack jud sa usa ka makeup look, no? So, zay naka-false eyelashes, naka-zay. Karon mag-concealer ta sa tong under eye, no? Magbutang tawag concealer sa tong under eye area para medyo highlight sa no? Same lang gyapon akong gamiton nga concealer. Itong gigamit ako sa ako ang eye sa akong kilay, kaning Fashion 21 nga perfect stick, no? Powder zay. Gamitin ako itong Nichido nga final powder or loose powder, no? Zay, mag-go-on. Mag-contour na ta, Zay. Bilena, contour o blush na usa na siya. Magkinahanglan dito magpuntuan ni Zai karon medyo mo nipis-nipis shape-shape datang nahom no. Samot na og marta gibayo ako nang no. Ato kong jawline no aron magkapangapad ta kanang shape tina pa nga mga Tony Gonzaga nga pangazay. Samot na og dako tag agtang Zai no. Nandinganan gyud sa airplane ba. Og Zai, di na to kalimta nga atong ilong. Murag, light dyan ang mga lami ng BAYHANA gid kay murag tag-as bigig ilong, no? So, murag pigion ka ito gamit ang ilong, no? So, sa itong pag-contour, murag gamitin siya nakakong duwa ka tudlo. Oh, sorry. I-dip lang na siya, tapos i-mix na. I-mix. Saan siya dyan kayo? Kung murag mo dyan akong comfortable kayo nga finger para ana ba ana. Saan? Pang perfection gikan sa may Bilena nga atong gamitan pero let's na atong gamitan ang Zai. Mag sa inner part ng chin no. Kuhaan to na ito itong brush yung gamit kanina sa itong foundation. Og highlighter dito ng Zai. Hawat lang siya, no? Char. Kita. Lami syang BAYHANA, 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 lami. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. Ang problema sa babae, dapat di iniinda.